Ni, ay na, apa nga tumatawag di eh. Katadak dito yung parlor. Oh, hello, Mare. Tinmawag ka. Adak dito yung parlor, adi. Ang paribribanak ti buok ko. Tani, sa tawanan nga ako na paribriban. Kasi tuloy nga ipos ti kabalyo. So, inmayak dito yung kwa. Dito na yung parlor. Oh, ano ti balita? Apa nga tinmawag ka? Oy, hello. Danggam da ito si ka nga babae nga awan ti espiritu na. Danggam ang dangag ka. Kunam siguro hang kumadmadlaw. Dagay post mo ini last week. Siyak ti tartargitam iday, siyak ti pangpangagam ijay. Among bang ini-screenshot ko amin dagay na post mo nga diay kunam siguro anak makadlaw. Wala. Awan mo ti amok na ibagbagak mare. Awan mo ti amok na impopost ko nga against kanya. Wala mare baka man agsususpitsa ka Amin mo tan nga maipost ko ije Facebook ko, suspitsa mo tan nga para kanya. Ije first nga post mo ije baboy nga linmabas. Ije baboy nga pinartida, ije kasar nga nag-atindaram. Nya ti imbagam ije. Taba is real, di ba? Oh. Sino ti dadu mga patamtamaam dita? Apay gapos sa agrinikos na ti bilbil ko? Kano ibaga-baga dita nga taba is real? Siyak ti patamtamaam, siyak ti tartargitam ije post mo nga diay, awan ti sabali. Sa in caption pa lang di adobo nga nakatabtaba. Sino pa ngay kumati patamaam? Dinusyak, di ba? Ng promise mari awan pulos ti imbagbagak. Dagay post ko nga diay mari. Ket kwal ang diay nakayatak lang nga i-post. Iso nga in-post ko hanggang gapusta ko nga apang kuda kayo tirtiraan kuno si tartargita kuno si kati agkwa nga pagpagdengdeng nga si kati ipangpangugakhaan mare. Naipos ko lang adit kas just like other people nga noon niya ti makayatan da ije Facebook iso ti i-post da kas dyan. Naira na lang na nagdajay kasar nga diyay ada ti baboy ket nga mumatan kasla funny adi nga kapag kakatawaan nga maipos ije Facebook ket nakatabtaba nga rodje baboy iso nga na-post mo nga kasjay. Hanamat nga kayat nga sawon nga si kaaditi kwa. Nga si kati patamtamaan me. Han nga kasjay. Apay ko lang siguro nga nagapos na naka-mobile data app lang. Tahan mo ko nga makita dagita post mo di jay kwa, di Facebook. Urek kas makapangpanganak ije Jollibee. Among nagigyanak ijay. Tapno maka-wifi yak. Tapno makita amin nga impupost mo nga patamam kanya. Nakita ka ej kwa, ej Trinidad, ej mangmangan ka. Kitlin mabasak na pa nag-market, iti na paawidak, pag mansundon, dagi ubing nakita ka manan, kit kunak nga ni. Apay nga, kasla ka matan nga stockholder, kasla si katinamigay, nakatugaw ej, nga kasla ka may saal daw nga agbanbantay ijay, kat kasay mat gayam ti purpose mo, tapno ka lang kita ang dagay post ko edi last week, kasla ka lang nga stalker. Among baday mare, gapos lang ti suspiciam ket kasta naging paranoid ka. Kada alam aditi relasyon ta no kasta. Nagkumarita pay lang mat no kasta nga rod nga sususpitsaan da. Madi man gamin ti kasta, madi man ti agparanoid. Ni? Gapos ka pa paranoid di bagbaga makasla maununat man ang dagiti buokon. Ay, nako Diyos ko. Tapos may sapay, idi Monday. O nakita ka man ang J-post mo. Di nakasampay nga lampin nga kakunak nga girdle is real. O, nya ti kahit nga sawon di ay. Apay, siyak lang mati girdle nga friend mo. Sino pa nga tati patamtama. Medyo di siyak, di ba? Ay, makagrason ka pay. Naggrabe ka. Apay nya ti nararamid ko kanyam nga kaskastaan da. Siyak lang nga nang ti makita nga apan mo patamtamaan dito na Facebook. Ay, kunam siguro makita ka, kunam siguro ibukal ko dito girdle ko kanyam. Ay na mari promise dito girdle mo awang pakibiyang ko dita. Naira na lang nga rot kunak di kaaruba mi nga ada anak na naisampay. Kat alangan mo't ang apang ko iyan announce itilubong na aggirdle ka. Ano ko mga kumaday ta bil mo nga apan ko ipopost, di ba? Alam, madiday tamari, pangaasi, mga panpanunuti kasta.
Be positive gamin, Mari, be positive. Hanmon nga panunutan, dahil ay, tila panunutan, nakadidliday lang aro din tibiyag tayo, at kasta kapay lang. Uston gamin nakagsususpitya, no, agipost dahan nga para kanyam diyay. Ay, awan bumakit ka nga dagdagos no kasta.